Sa atong ikaduhang Domingo sa Adbyento, ang Ebanghelyo nagisgot may tungod ni John the Baptist. Siya ang nag-una og wali before Christ started preaching. Tungod kay siya may muandam sa mga tao kay moabot na ang Mesiyas. So giandam niya ang mga tao aron ilang ma-welcome si Jesus diha silang kasing-kasing. Ug mao ni ang iyang hangyo sa mga tao nga andamon ilang kaugalingon. Pag hinulsol mo sa iyong sala, basuli ang inyong mga sala, ug nangumpisal, nanugid sila, nisumbong sila sa ilang mga sala ni John. Unya, gibunyagan sila. Ang baptism ni John, gingalag baptism of repentance. Pagkanindot sa mensahe ni John, basuli ang inyong mga sala, kay moabot na ang Mesiyas. Ug mausab ni ang atong padayonon sa pahinumdum no sa atong mga pamilya. Nining Advent, before Christmas season, mao ni ang ato sa pahitabon, ang pagbag-o sa atong kinabuhi. Pagbago sa atong pagtuo, unya ang confession, kabahin ini unta sa atong celebration sa Advent. Puros ta naisayop, dunay deficiencies, puros ta dunay factory defects sa kinaiya, sa batasan, sa atong sinultian, sa atong mga reaction, masuko, may ubos dayon. Kumun kay ni sa tanang tao sa tibok kalibutan, kaniadto pa ni. Munang we discover again ourselves, asa tan nangasayop. Uban sa mapaabsanon nga kasing-kasing, hinulsulan, isumbong nato ang atong mga sala. Unya, atong Panginoon ng pasaylos Ginoo, ug ang Ginoo i-welcome nato balik diha sa atong kinabuhi. Tanawa ko ning sala mga kaigsunan, dunay mga evil effects, evil consequences. Bago pa kumpare, late 1980s, nakabasa ko news dito ko sa Nicolas nga dunay usa ka bata, anak og pulis. Elementary pang bata, grade 1, grade 2 siguro to. Sige, tanaw ng TV. Away-away nilang ni Fernando po, kaniyan to. Makaraan nga salida. Unya makita gyud sa bata ang lain-laing away o gubat-gubat. Ang iyang papa, pulis. Inigmata sa batas buntag, dunay panahon nga makita niya iyang papa maglimpyo sa iyang pusil, ana sa lamisa sa ilang kananan. Unya, naanali, kapika po sa pusil sa iyang papa. Tanaw sa sini, salida patay na ay mga pusil. Wa lang yun makaabantay ang ginikanan, labi na itong pulis nga man. Usa ka adlaw niya na, usay sayos buntag, ang bata ni matapong sayo. Dito siya sa dapits kananan. Ang iyang papa naligo, kay mamahaw ug pagkauman niya mo report sa trabaho. Ang bata dias lamisa, kita na po siya sa pusil. Unya, gunit siya sa pusil, gunit-gunit. Nigawa si papa kay umanag kaligo. Iyang gitiunan sa papa, murag salida, pa, pusilon tika. Uy, dugdug, ayun dugin. Naklik man niyang pusil. Igo si papa, patay. Why intention ng bata sa pagpatay? Pero doon na influence ang patay nga iyang makitaan sa TV. Nagtusag salida rato. Pero klaro kayo nga ang idea of using a revolver, pusil, armalite, sa kunsa, doon na connection sa kamatayan. Dito pa ko sa Nicolas, tungod ni ini, akong gihangyo ang
mga ginikanan, padung sa Pasko, ayaw gyud ninyo paliti ang bata og pusil-pusil. Nagmisa ko sa Latasan kagapon, nay mga tindahan, baligya mga negosyante basta pista, nay usa ka bata nga wa gani mo simba oras unahan, nagdana siya pusil-pusil. Giganahan siya. Pero doon nagdautan nga ideya nga musud utok sa bata. Ang pusil is to kill. Mao na nga, bantayan ninyo. Unya dito sa Nicolas, uban sa kanang pagtugot sa obispo nga akong parish priest, Bishop Leo Tumulak, naghimo mi og kampanya sa mga bata. I-surrender ang inyong mga pusil-pusil. Sus, pila ka gatos to, pila ka libo to, mapusil-pusil. Gikan sa gagmay, ang tudagko-dagko na murag Arbalite. Gipag-surrender sa mga bata. Unya, naghimo mi program, unya dito human sa tunga pa sa program, among ang daghang pusil sa nga gibutan sa mga bata gipang sunog lamo. Kay maunay sinugdanan sa daghang kaimpatay sa atong panahon karon tungod kay kining nakapatay gikan pas pagkabata nisud na ang ideya about violence. The joy of killing our enemies. Atong kontrapatyon. Ngunit kuya, bata pa, magsugod na ang sala. Dito pa ko sa Nicolas, na-report nga usa ka pulis nagpuyo dapit sa Mambaling, napatay sa iyang asawa. Nining mga panahon na nining mga tuiga, kamo mga senior citizens, may numdo mo nga dunay dagang pulis nga maupa, wa pa ning sitom, wa pa ning team kaniadto. Ang mubantay sa traffic mga pulis. May numdo mo nga dunay mga NPA nga musud sa Manila, sa Cebu City, ug pamusula lang dito ang mga pulis. Pang! Samtang gabarog-barog des iskina ba o tungas karsada kay nagman sa traffic. Pagkadagan sa mga pulis nga napatay sa mga NPA kaniya to, niining mga tuiga. Panahon pa to ni Marcos nga dagan kay mga NPA. So unsay naitabo dito sa Mambaling, ang pulis mahadlok yun siya nga mapatyan niya kay squatter area man to iyang gipuyan, giabangan. Unya, ang iyang una-una nga ang mga bugoy nga mga silingan niya, iyang paimnon, ugwa si duty mag-inom. Unya, aron kung dunay mga inpe nagplano patay niya, katong mga bugoy ng silingan, mo iyang security, mo'y mutabag bantay niya. Muna yang huna-una. Kay magsige man siya inom, ang iyang asawa nga bag-upan niyang gipakaslan sa sibil. Magsigig apas. Maabtan nga ni 2-3 hours nga inom, ang asawa muapas, mabdos pa siya hantod ng anak sa ilang first child. Magsigig apas. Unsay may tabo, maglalis, mag-away gud sila. Nganong apas-apason siya. Hubog naman. Pero love kay niya ang babae. Usa ka adlaw, bakasyon na to sa mga nangiskwela, ang mangod sa pulis gikas Bohol ni bisita niya. Niabot siya itong mga uskasimana. Niya usa ka katong adlaw nga muuli ng iyang mangod, iyang giingnan, ang kuya, kanang muuli na kurong hapon, ihatod ko spear. Sige. Niya iyang giingnan iyang asawa, day, apasaw niya ako day kay kanang mag-inom-inom sa dito sa unahan. Tando po day ng asawa. Dayong tinglarga na sa manghod sa pulis, ang asawa ni apas niya, kugos sa iyang batang gamay. Dong, uli na ta dong kay, yato na imong asawa, ang imong manghod. Nasuko man ang pulis,
Kanong giapas sa suko nimo na suko kay mo may naandan. Nangatarungan ang asawa. Mo insister ang asawa nga sakto siya kay gisugo ko nimo. Naglalis-lalis ang tud, nanguli. Lalis mayo. Sus kay gigunita mang buhok sa babae, sa asawa. Giparok to silang kananan, lamisa. Gay kay ko. Sus, ang babae ba nga, nagkugos, giparok. Iyang gidali-dali butang dito sa siya, ang bata. Isugod, gigunita, giparok-parok siya sa lamisa. Na may kutsilyo sa lamisa. Nagunitan masasawag. Giduslak niya sa likod. Naigo ang liog. Lusnok dahil ang laki, ang pulis. Nahayang. Ug nisidlit ang dagang dugo. Ang mangod sa pulis, singgit, tabang-tabang. Niabot ang mga silingan. Niabot itong mga bugoy. Ngita dahil sila og taksi. Gipasakay nila ang pulis sa taksi. Gida sa Cebu City Medical Center. Dead on arrival. May pagkaigo sila. Ug ang asawa, gianak des mga pulis, ug gipriso ang asawa. The following day, dito man sa San Nicolas Police Station, gipriso, gipaanha ko kay mangumpisal o di ba makigtabi ang asawa. Dito ko sa prisuhan, nagsigilag-hilak ang asawa. Wa sa intention pagpatay. Pero kita siya sa kutsilyo, ang sud sa una-una, pagpatay. Napasakitan na siya maayos siyang bana. Ang nisud sa una-una, patyo niya ay ang bana. Ngunit sala. Di bitaw pariya sa itong Ginoo, gilansang sa krus, gipatay sab siya, wa gikasuko. Dili bitaw parehas ni Maria, nga bago pa lang gipistahan na to, way buling sa sala. Nakakita siya siyang anak nga nag-antos, way kasuko, wa makasa. Mao ni ang atong practice-practiceon. Atong batukan ang sala, ug masipyat man ta sa unta man nasipyat, kay doon na tayo factory defects, balik yun sa kumpisalan. Kamong magtiayon nga sigig away, pangumpisal gud mo, human sa inyong away, magkauli din. Namoy mga anak nga tapulan, muli ba musukol, ay nagsingka-singkahi, musamot ta kaisog. Balik mong tanan, ginikanan og mga anak sa kumpisalan. Si John the Baptist sa gospel reading nato karon, hinulsuli ang inyong mga sala, nang pisal ang mga tao, o niya gibunyagan sa dito sa Jordan River. Aron malimpyo ang kasing-kasing ug ma-welcome nila ang Ginoo diha sa ilang kinabuhi. Karong pizza 13 na usab ang atong schedule, doon na tayo Grand Confession. Karong Miyerkules, 7 to 10 in the evening. Nanay mga siyam siguro kapari misugot. We hope nga makaabot ta og 20 kapari. Maumpisal dinhi i-spread out ato ang mga pari dinhi sa altar na kilid-kilid. Nya magbisa ko dito sa grotto. Kay humag confession, mainta di mo muuli. Labi na kung ba nagasawa nga nangumpisal, o dugay na silang way kumpisal, magkauli sila, pangalawat sa mo, sa dili pa paulit. Natay misa, tulo-siro kami sa akong sa ulugon diya sa grotto, dapit sa kumbinto, aron maka-thanksgiving dahin ta, human sa confession. Mugasto tagdako nini, wa tay sponsors, sukad nga naghimo kaning grand confession sa mga parokya kung naagihan, why sponsors, pero mugasto tag stipend sa 20 kapari, tulo ka oras ni, more or less we will be spending 80,000 para sa stipend. Pero apil ni sa akong utang sa lamak. Muhatag sa kong stipend kay dili lalim ning magpakumpisa sud sa tulo ka oras. Gimo na ito ning programa, kada tuig, kaduhata maghimong grand confession. Aron pag-promote sa confession nga dili kadlukan.
di ta mauwaw nga mga umpisan kay gusto tang musugod og bagong kinabuhi. Kada confession nato, we invite Christ once again to penetrate our hearts. Kada confession nato, magsugod ta og bagong kinabuhi. Muratag mag-New Year, bagong tuig, bagong kinabuhi. Kay naa na ang Ginoo musod sa atong kasing-kasing. So kamong tanan nga nanimba karon, nindot unta nga makakumpisal mong usab. Invite your brothers and sisters nga mga minyo. Kato inyong mga linudan nga sige away na ron. Ang inyong mga kinugos nga mga badlungo na, mga daga ulitaw na, invite them to be with us this coming Wednesday. Uban sa mapaubsano nga kasing-kasing, muangkon ta nga nakasa, bless me, Father, for I have sinned. Kamong mangimbitar, unya inyong bantay-bantay, ang inyong imbitar nakalimot ng kumpisal, tudlui unsaong pagkumpisal. Kay basig di na kamao. Sige, sugod na pagkumpisal dong. Ha? Kumpisal na ba? Unsaong na padre? Na di kamao. So mangimbitar mo, basig di kamao na, tudlui. Nya unsa ikumpisal. Taga-example, kada mo absig simban, kada kong salaan na. Sukol, singka, pamakak. No? Kada tanaw bastos sa cellphone. Kumun kay ni. No? Kanang pag himong istorya, batok sa atong isilingan. Kanang pagpanabi sa sayop sa uban. No? Dagan kay isampol ni sa inyong dasigon nga magpisa. Nindot pa gyud nga inyong isuwat das papel away makalimtan. Inig abot niyo tapad sa pari, basahon na lang ang inyong giandam nga mga sala, gisuwat nga mga sala. Pagkanindot sa Advent, andamo na tutong kaugalingon for a joyful celebration of Christmas. Si Kristo mupuyo ug balik sa inyong balay.